Hi guys, dara si adapted guys. Ako anong gipakaon guys. Luoy kaayo. Kaon dagan na kay dugay para ba tumuuli ang imuhang mga amo murag sa kuan pa to, Lunes pa to, nya unsa pa taron Friday pa. Nanguli mangud gahapon guys ang kanang nagpuyo diri guys minggani kay naapod mi guys makakaon ra gyud siya guys kay wala mi na asa kaning mukaon ni Irwa mapasmo gid ni siya. Dire sa mua guys basta na mga ingon ani ditaw nga mga dugidog nga magpa-adapt guys na maluoy jud ko bisan gani ka ng mga taga-laing ng mga ero nga magkuan sa mo ang balay diha magpakaon sa mga ero din na po ubang duging sa dili wala ko kaila pakanon gyud nako na guys kay luoy bi pud kay na sila nabi po na sila ginabuhi guys. Gipanggutom ba po na sila mo nang pakanon na mo. Pati niya kaon ang sobra ani kang Big Boss katong iro nilang nanay. Ani ko dire pakanon sad na mo si Big Boss. Kani iyang plato gibutangan man ako ni ganina nahurot. Pagkaon. Ako ning hugasan iyang plato. Diari sa ni ana. Hugasan ako iyang plato. Ibutangan akong tubig kay para makainom sa tubig. Nasudlan man ay. Ibutangan na ko kuno og kuan iyahang. Ana. Aga guys, ang iyang tanganan og tubig. Inom water ha. Kan pagkaon, mayaw ay sa nagbiyain na imong pagkaon para mabusog ka. Ana to iyang tubig. Pagkaon dito. Dana yung pagkaon. Nag-usik-usik uroy niya siya. Kung ano alamigas ni dire. Limigason ka. Ganito na ito ni nausik ay sayang. Kaon. Kaya nagkaon. Ganan na siya guys. Ukay-ukayon ang rice guys. Ganahan siya guys. Ukay-ukayon ako mukaon sa dagahan. Nanambok na bigay siya guys. Pero buyag na yung lawas. Amo na siyang gipurga. Pwede na siya liguon kay do semana naman kapin ang iyang pagsukat sa pagpurga. So pwede na siya liguon. Busog naman siya ibutang lang nako ni sa iyang plato iyang pagkaon kay mukaon siya na kasi pagkaon dire dali wala man si Big Boss uli siguro si Big Boss dire ra to kay kadumdum naman po si Big Boss dire sa iyang plato mukaon na to si Big Boss dire sunod guys agaha ko to asya luoy kaayo. Mga tao nga artihon ani guys igon mo kuan ani guys kay danaro di ang panit kagiron siya pero nuli-ulian na ni ang kagid kay tungod sa tambang akong gipainom. Guys anak po nato para taghan dito yung makaon ba bantayan mo gud ako ni siya mukaon siya guys kay kung walay magbantay niya mahadlok siya mukaon guys siya makakaon mo nang bantayan gyud ako ni siya antud mahuman siya og kaon mo nang dagan iyang makaon kay bantayan ako dagan siya nakaon ang uban gibutang nako dire kay mukaon siya naara siya pagkaon dire pod. Si Big Boss pod mo ani tong dire mukaon ra pud si Big Boss dire. Nauda. Itngit kay tura mong balay guys kanang naay suga. Dire raman tapad raman mig balay mo nang
Tagabuntag, mata na ko. Tawagon ako ni siya George. Magkiling ko, ano na iyang. Dili na ka? Da. Kaon gyapon siya guys, busog. Provil nakigtiyan o busog na kayo. Tiyan o nimburot na. Ano na higdaanan guys, ako ang gi. Yan ako siyang gihanigan diha. Ang gibutangan ako karton kay para og init kay padulong ang init diri di ra siya mainitan. Ako gibutang-butang ang karton na higdaanan o. Na. Hindi kay sigdaanan kay naay unlan ay trapo. Mo gibanig na ako niya ang trapo. Butangan pa nato. Gibali naman ako sa iyang plato nya mukaon pa man siya diri man siya mukaon sa plato no namo. Platos kung mga dogi diri siya mukaon. Buyag na kintiyan o burot na kayo. Na. Busog na ikaw? Busog na ikaw? Busog na? Ha? Naibali na to ni sa imong plato kay may na lang ni kanon nimo unya. Ibalhin ako dira. Kay gutomon ko anyang gabi pa kay pagkaon og dili kanon ni Big Boss. Kay si Big Boss manhi man gud to diri man to magtambayan si Big Boss good guys. Busog na siya guys, busog na ikaw? Busog na? Busog na daw siya guys. Musaka na dito mami ha, diri ra ikaw ha, dili mo gawas kay maulanan. Nabusog na daw siya guys. So, musulod na po kung balik sa kuan guys ha. Balay kay ulan ra ba? Bye-bye ha. Dana ra ka ha. Tora guys. Kay ngit-ngit ilang balay. So, nana ko diri sa sulod sa mua guys. Dili nami mag-uol kay nabusog na siya. Sa manina noktok transportahan. Tareng! Si Dagol di ay. Ali, gawas ka? Bisag malibang ba? Or kuan dali daw? Or mangihi. Ito, nagahapa guys, oh. Himo na niya hidaanan ng amuang kuan. Ang among lamisa. Nara, oh. Kahapa. Wakwak ambak dayon. Si Wakwak dari magtambayan sa ibabaw. Dili na lagi kayo niawayan si Wakwak, no? Di ara magtambayan si Wakwak sa ibabaw. Gasan sa nako ni iyang plato. Kay para hugasan. Na dagang kinakaon si kuan may si George Ruyab kay dako na kiyan. Isa pati ng basuga ya yung pagsukaon. Bugson jud niya kaon bisag dako na yung tiyan, busog na kay siya. Gibutan ni mo tanang sabon diri may wala na nabilin. Man tong dako-dako. Ano man sa bras? Bitong-tong man ako to. Nawala diri oy. Aka dapit anara oh. Manghinaw na kog tarong kay man naman kog kakaon sa adapted. Tarong na natunid. Hinaw tong kamot para dili man imaho og inununan. Miki, saman busog naman. Unsa pa may gipangayo?
guys. Karong ako hugas akong kamot kay para di mapilit ang duwa sa inunan. Atong mga trapo limpyo na ni kay humanan ni og laba. Muna gipangkuan na nako na diha. Kani limpyo na ni siya pero maora gini yung color nangagisi na. Sayang man ilabay, pwede ra man pwede pa man makuan sa kamo trapo o si wakwak na to. Hi wakwak. Hi. Si wakwak. Hi Mickey. Si Mickey. Busog naman ka Mickey. Si Dodong. Mga busog naman in town mo ay nangaunsa dai mo. Kulangan. Di pwede mo ka og daghan kay masayang rangkan ang kay isuka raman. Si Dodong gamay nangayo pa ni. Ngay pa ka dong? Ngayo pa si Dodong gamay guys. Ang atong bao guys, tura. Nagpuyo na silang duha guys. Nagpuyo na. To si Dodong, di mo po nailabtan ang bao guys. Amigo man niya. Na. Si Wakwak at patong sa lamisa. Amigo na sa kong mga for babies na akong bao. Akong mga miming close na sila. Dili na sila mag-away. Amigo na kayo sila jud as in. Papagagigoto may? Na isili di araw na katong plato na ko nga gamay kay napuno tog sili butangan na lang to ni mog unod. Ali sarip, mao ko ang gikuan ni. Wala na may unod na ko gilabay ang sabaw kay ini kuan pa man kanang halang ba dagan as dagan og kaning sili akong gibutang. Si Wakwak baw. Si Wakwak bisag busog na mangayo gyapon siya. Unya kay dili tagaan tungod kay magsuka siya malabanan sa kabusog. Mao kini si Wakwak. Lakaw. Ang among Rochelle. Isog kayo tinanawan ang among Rochelle. Ugas, nagmaritis. Nagmaritis si Dodong. Hindi mo gilili dong. Sa gilili ni mo dong. Ang saka dong? Ay tao dong. Nay, mong papa tulog na. Tulog na. Busog naman. Tulog na kay busog na. Ano? Ay. Tulog na. Inday natulog. Busog naman sila guys. So nangatulog. Mugawa sa pa din man. Musulod na po ni siya. Awa o na. Kamata na yun ang imong papa diha. Sulod na po na siya. Murag minion. Dagol. Tanaw ba nag-TV si Dagol? Ang saman Mike? Ha? Aman. Si Piring Mike. Nga kamo mang duha na sa gawas. Aman si Piring Mike. Mike. Piring. Kita kang Piring wala. Di mo istorya guys. May istorya ba yan na siya imong istoryahan. Mike. Asa si Piring Mike? Mike. May ka na imong chinilas. May ko anong ginang Dudong. Ipas din na. Tura o. Sa bangko. Na, matripingan ang Dudong, impas din na. Lingkod na ko guys, kay man na magpakaon na to ang mga miming, atong mga dugidog. So relax na ko, si Banana na lang ka na ko, man na magpakaon ganina guys. Si Banana na pimukhaon, bana kay kong mga dugi no. Ang atong kamera guys, kay naabot na guys, pero dili pa mataod. Kay busy pa si Banana. Unyara naman itaod guys, pag maabot na po itong isa ka kamera, kay
Mag-order pa man kog isa ka kamera, guys. Para di ari oh. Para diri sa mo ang sala. Kay butangan pa kog kamera ang sala namo, guys. Para og magbiyahe-biyahe ming bana, mong lakaw ming banana. Makita ra namong sulod. Naara tong kamera, guys. Noon ni. Punan pa nato nig isa. Dayon ayha na itaod para madungan og para malimpyuhan na pud nako ang gawas, guys, kay magtaod mi og kaning CCTV sa gawas kinahanglan limpyo rid kay ang gawas kay para makita gid ari ba. Awa di miki kay natabunan ang atong kuan on. Na para makita gid ang ato ang paligid. Ana. Guys, usa na to balik. Hi. Why? Delilah. Why? Tanaw sila na ako, guys. Yeah. Nandiyan na si mamata. Wakpuan. Sabi na kumuta. Nag-atubang sila na ako, guys. Ano nag-atubang mong mami? Unsay tuyo? Unsay tuyo ninyong mami? Pagkaon na pod nga humana man og pangaon. Daghan na kay akong gihatag ninyo nga pagkaon. Ha? Dili magpalabi og kaon kay isuka ra gihapon. Ang atong kanon masayang, ha? Nakasabot? Ano to si Piring? Wa ka uli si Piring. Nakasabot? Nike? Di magpalabig kaon, ha? Ha, wa? Tama na to kung gihatag ninyo. Okay, prebuyag nagbigay na inyong lawas, oh. Na, guys, prebuyag naglawas, guys. Magsigit pa na, oh. Oh, Rosel, oh. Relax na kayo si Rosel. Naghapa na rin kuan. Ganan kasi sa lamisa, guys. Uy, buntag sa'yo. Igmata na niya, guys. Kat-kat. Ina siya lamisa. Mura gilitsyon ba? Gahapa. Mura gilitsyon si Rosel. Bato man tapos tuburan ganin na may kay. Nanawag lagi sila lagi din. Bahala, manglimpyo lang ko dito kay para uma, relax na. Dito na ako makag-ako ra isa. Bukat itong mga basura. Nasa asahon ako. Unsa na po na karne na po ibaligya. Yang dikompra sa merkado mo sa niya. Ah. Yeah, pasuro paasuhan siguro na. Oh, paasuhan. So, ano yung naguro na nila? Uy! Tasan bukay, guys. Oh, iya paasuhan gani para dili madaot. Itumba ang kuan ay ngayon yung bataan niyo. Iso ka ba pa ayan. Iso itinan awan no. No, guys. Yung now. Parehag mata ni. Dahil na siya. Musaka ra gihapon na og ikuan na. Yan guys, murag dagrads. Kuhito niya ang plato. Hindi na bik. Mo nang gulaan. Bataan eh. Nahulog na itong mga utangan na ba nito yung tubig unya. Dire lang sa ni kay mahulog. Blueternit yung guna guys. Mga blueternit. Itakloban. Akarira itaklob. Okay, para dili mo sige kahulog. Kay gamay ra siya. Ana. Wala na Miki. Busog na ka. Basta gimuon na niya og kanang jarok. Kanang murag gibig gamos ba?
Pwede kang paminta mo no. Mo na niyag jarok. Oh, paminta no. Oh, paminta sibuyas Bombay. Ay, wa man di lagi Bombay oh. Bulag yung So guys, diri ra tataman guys. Oy, kay taas na atong kuan guys kay madugay ba ni og upload guys magtan padigbuntag ugma kung ako yung tas ug maayo. So salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pag-like, share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, ug sa akong TikTok og Reels. Ug labo na sa ako ang mga supporters sa ako ang Facebook ug ako ang mga subscribers. Salamat guys sa inyong tanan guys ug amping tang tanan. I love you all. God bless everyone. Bye.